sa Jerusalem. Ang unang templo nga gisugdan pagtugod ni Hari David o gitiwas ni Hari Solomon. Ang unang templo sa Israel, templo sa Jerusalem. Gigunob kini. Ug ang tanang Israelita gida dito, gibihag sa Babylonia. Muna ang hari nila sa Babylonia, sa English pa, Nebuchadnezzar. Ngayon din Nebuchadnezzar. Ngayon din ug si Propeta Daniel dito na sa Babylonia. Nakigistorya na nagna dito sa tubangan sa hari sa Babylonia. This is part of the history of the world, Babylonia. Human sa Babylonia, mipuli usab ang imperyo, Persian Empire. Ang Babylonia sa una, nasulod ka na karon sa nasod sa Iraq. Karon ka ng Persia, sulod ka na sa nasod nga kitawag nato karon ug Iran. Munang sa Persia, katong salida bitaw nga 300, King Leonidas, who led the 300 Spartans to defend Greece. Muntong istorya, Cyrus, King Cyrus of Persia, King Xerxes muna panahon na. So mao kini dinhi nagunob nya kinagumod na bihag ang Israelita dito sa Babylonia. Unya gipabalik kini sila ngadto sa Israel. Gitukod pagbalik libre kay ang Babylonia ang nagtukod. No, ang Persia nagtukod niini nga templo. Wala sila gasto, gitukod pagbalik. Mao na kining templuha nga gihisgutan ni Hesukristo sa panahon ni Hesukristo. Apan gipanagna ni Hesukristo nga gunobon gihapon kini, maguba kini. Nga tinuod in 70 AD, more or less 30 years after the death of Jesus, gisulong ang templo ang Israel sa Romano nga emperador o gigunob kini. Ganong gigunob man kay kining templo mo kini ang gitawag the unifying factor of the Jews. Take out the temple and there's no such thing as Jewish nation. Wala. Mao nga ang tuyo sa mga Romano gunobon o gigunob gayud. Mga mao kining panagna ni Jesus. Kay matanaw nato nga ang mga Hudiyo are so proud enough of their beautiful temple. Excuse me. Tinuod man sad nga maanyag ang ilang templo, di ba? Usahay makita-kitag simbahan, ang maanyag anindot nga simbahan, pero kining atong simbahan nindot, pero gamay para nato dako na kini. Pero kung kumpara sa templo sa Jerusalem, gamay ra kini. Gamay. Kay may mga party-party ka na nga lugar ang templo. Dako kay ka ng templo nya gikural pagayod, walled. Mo nga mayon nato garbo kaayo ang mga Israelita sa templo. Apan ang simbolo sa ilang garbo gibungkag. Tungod kay templo na lang kanunay ang ilang kinabuhi. Templo na lang kanunay ang ilang pagahisgutan. Halad na lang sa templo ang ilang giatubang. Templo gud kanunay. Ang rason nganong na ang templo nakalimtan. Ang pundasyon sa templo nga mao ang Dios nakalimtan. Ang Dios mismo nga mao tay gipapuyo ni Hari David sa templo ug ni Hari Solomon nakalimtan. Kaya ang sinugdanan niini diha sa pagkampo sa gingharian sa Israel, diha sa tunga-tunga na itulda tent. Diha lang gibutang ang gitawag Ark of the Covenant sa panahon ni Hari David. Nya nindot na silag mga balay. Murang nagplano si Hari David nga maghimog templo. And it took years and years, more than 4 decades. Pagtukod yun sa templo, wala makahuman si Hari David. Gihuman, gipadayon pagtukod ni Hari Solomon. O buo ka na itumong og tuyo tungod sa Dios nga na nila ibutang ang gitawag Ark of the Covenant. Gisudlan sa kasabutan sa Dios ug sa tao. Sagrado kay kana. Munang gitawag Holy of Holies, nagibutang nilang Ark of the Covenant. Ug mao kanang tuyo apan as years go by, decades pass by, centuries have passed. Nawa kana. Wa in the sense nga nakalimtan ang tumong og tuyo sa templo. Ang templo mao nakitaan, ang templo mao'y gihatagan og importansya. Ang rason nganong na ang templo nakalimtan. Mo nga mausab kita usahay tingali
Nganong may balay kita tungod sa pamilya. Apan usahay makalimtan ang pamilya. Tingali may simbahan kita, apan nangalimtan nganong may simbahan kita. Tingali nangalimtan nga nanarbaho kita tungod sa pamilya. Apan ang importante na ang trabaho kaysa pamilya. Ningon nato, unsa man gyud rason nga angay natong buhaton nga moy atong buhaton. Mao nga ang templo, ang simbahan, ang rason ang Dios, di ba? Ang Dios. Mga mismo tagaan og pagtagad ang rason. Ang mga Hudiyo, they were so focused on the temple. Halad sa templo. Templo mismo, kanunay na lang templo. Wala na sila maghisgot nganong adunay templo. Mga mismo ang gihatagan og importansya ni Jesus, dili ang kaanyag sa templo, dili ang mga dayan-dayan sa templo, dili ang halad sa templo, kundi ang Dios sa templo. Mao man gani nga gipagawas ni Jesus ang mga tao nga naghimo sa templo nga merkado, ang mga mananap nga gibaligya diya sa templo, tungod kay dili ka na lugar baligyaan, kundi puloy-anan sa Dios, alampuanan sa mga tao nga diha magsugat, magtapo ang Dios ug ang tao. Mga mismo masabta nato nga nabuhat ka na ni Jesus, apan dili matugkad sa katawhan sa mga Hudiyo tungod kay they were so engrossed with the temple itself. Templo kanunay. Mga dinhi nagtan-aw, naghawang sila sa kaanindot sa templo. Wala nila matanawi ang kahulugan nganong na ang templo, ang Dios. Mga mismo gitagna ni Jesus nga wala makinigamit na gunobon kini. Kay magpabili, mawa ang templo, apan magpabilin ang Dios nga naa sa templo. Kay bisan asa siya, tuwa siya. Bisan asa siya mo puyo, tuwa siya dito. Bisag walay templo, ana ang Dios. Tungod kay nangalimta naman ang Dios, ang templo mo na may importante. Munang ato usab ibutang atong kagalingon niining kabutangan o hitabo sa Jerusalem. Importante atong kagalingon, apan mas importante ang Dios. Importante atong simbahan, apan mas importante ang Dios. Importante atong balay, apan mas importante ang Dios. Importante atong kinabuhi, apan importante ang Dios. Dios kanunay. Tungod kay nining mga panahon sa gitawag natong modern times or digital age or computer age, what is important, dili na ang Dios, kundi ang kaugalingon mismo sa tao has become the center of everything. Munang mitrabaho ta para sa itong kagalingon, nanimkamon ta para sa itong kagalingon, mo angat ta sa kinabuhi para sa itong kagalingon, is always the self. Well, in fact, the self should be the outer part of the purpose. Ang tuyo kanunay, ang sentro kanunay, ang Dios. We did this because of God. We do that because of Him. We strive more because of Him. Muna mismo ang Dios, kundili kalimtan sa tunga-tunga kanunay sa kinabuhi sa tao. Palihog manindo.